Kung mangutana ko ninyo karon, gusto ba mo mahimong yuta? Sugot mo, dili. Tubag. Kanang dili mo sugot nga mahimong yuta, mao na sila ang mga tao nga nabilong atong tulo ka klase sa kasing-kasing sa tao. Kadtong agianan, batuon, o sampinitan. Basta di ka gustong mahimong yuta. Una, ang mga santos, sama nila ni San Pablo, San Vicente Ferrer, nila ni Timoteo o ni Tito, na atong gipasidonggan karon, Bishop Chupilo Kamomot, San Roque, wa gid sila mahadlok nga mahimong yuta. Pasabot, motipon gid ta sa yuta. Gipuy-an o gituhuan kanang inigdayon bang sana kanang inig opening nato sa Kwaresma, di ba? Butangan man ta nag-abo. Unsa may isulti inig butag abo? Hinomdumi nga ikaw gikan sa abog o mupauli ka sa abog. Hay man ang abog naas yuta. Ni kono lingi ay mon tupad ing na gusto ka mahimong yuta. Mao bitaw na nga kanang pamalandongin ninyo ha. Kanang siminto diha sa atong agianan. Gusto ba na siyang mahimong yuta? Mo-resist siya. Kanang spalto ba? Di siya gustong mahimong yuta. Mao na nga gahi kay siya. Kay ang yuta humok man. Mo-resist nya, mutanom ka diha anang lugar nga agianan. Mutubo diha. Mutubo og magtanom ka diha. Imo sa nang gubon ang kanang spalto. Nya human mutanom ka dito sa ilawom. Mo-resist man na, musupak man na siya. Mo na matud pa ni Kristo, mao na ang yawa. Musakmit sa pulong sa Ginoo. Paragod karon. Dili mo musupak sa pulong sa Ginoo. Ni kadungog ninyo. Labi nagmoingon nga kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Di mo musupak ka na. Maon. Inigingon mo, dati madaoy, agisakmit dayo siyawa. Kaya ang imong hunahuna o imong kasing-kasing na ay spalto. Dili mo dawat. Nya kaning batuon, mao gihapon ang bato. Ang bato ba nga natipon sa yuta, sugote siya nga mapariha siya sa yuta. Mo-resist gyapon siya. Bala ka diya, tupad ka nako basta ako bato gyud ko. Nya karon pagtanom nimo, ang yuta ning hatag o gamay nga moisture sa binhi, di ni turok siya. Karon inig anas gamot kay mangita na siya additional nga nutrients. Masango man siya sa bato. Ni kasango sa bato, di ko siya gay kog tubig. Bahala ka diya. Ang resulta, patay ang tanom. Mao sad na ang inyong kinaiya. Kanabang kinaiya ba nga magpili ta ug unsay atong tuhuan, nya butangan pag ginatog limit asa ra kutob ang atong pagtuo. Nanglitan mo, tabang mo aning nawagtangag atop, palit mo slat. Tabang mo sa ato dinhing pista, palit mo slat nga hagkan. Tabang mo sa kaning ato dinhing dekorasyon o kanang pagpakaon dito sa prisuhan matagbuan, palit mo og heavenly joy. Tabang mo nga magmabulokon, malampuson ang atong consecration sa Kapilinya karong Kapilinya di Fatima karong Abril 4. Palit mo og MMHD. Tag 1,000 ang slot. Ang sugod dayon nimong kuan. Mutabang ko anang nawagtangag atop nga wa man gani sad mi atop. Mao day nay una nimo. Unsa man ang kinaiya ha? Sampinit. Kabalaka ba? Lumsan kas imong kabalaka. Ang imong pagmahal sa imong balay. Mo na ingos Kristo mo sunod gay mo nako, biyain ang inyong balay.
Nya unsa man pagsunod si Hesus, matod pa diri sa unang pagbasa ni San Pablo, gidaig niya si Timoteo, ingon din siya diri sa atong unang pagbasa, salamat yukos Ginoo kay naa kay lig-ong pagtuo nga liwat sa imong apuhan. Kini mga apuhan bitaw no, may kini sila muhatag og kasagaran bitas mo tudlo ginato og unang pangadji ang apuhan. Bantay mo? Kana mga inahan di pa man nakatudlo kayo. Nasa ni uban mo tudlo pero panagsar kay bisim na sila pangita og kaning para pagkaon. Mga apuhan tiwasono naman, ga-standby naman lang dihas bahay. Mao naman to'y kusog kay mo rosaryo, kusog kayo mo simba, kusog na kay mo nobina. Mao to'y mo tudlo. Ana, labi nag-ibilin sa apuhan o kana mga iyaan nga mga biyata bitaw, kana mga wa maminyo. Ana. So natakdan si Timoteo sa kalig-on sa pagtuo sa iyang apuhan ug sa iyang inahan. Ang iyang apuhan si Loida, katong unang nabarkada ni San Pablo, unya dayon si Eunice. Ana. Unsa man pagtuo mao ni ang kalig-os pagtuo ni Timoteo og ni Tito. Ingon sila dire, busa ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, pasabot puy ang kinabuhi nga gihatag gitudlo sa Ginoo, og kanako nga iyang binilanggo gi-express gyud ni San Pablo nga ako nga nagtudlo nimo nabilanggo nako ani rong pagtuhoa. Kamo og nay magtudlo ninyo ron pananglitan ako magtudlo ko ninyo nga sunda ginang pulong sa Ginoo. Nya pag kataud-tauran dihay taong ni anha nako giputlan ko sliog. Mosunod pa mo anang pagtuhoa. Ngi, tubag. Nya motuo tang Kristo. Nya pagtan-aw na tong Kristo gibitay sa krus tungod anang pagtuo nga yang gitudlo, mosunod pa mo. Uy, kisay mosunod tas kamot. Ni ay dagang mga yawan o nanimba din niya. Unsa may mo giklaro ni San Pablo ay kauwaw, ayaw sad kahadlok, hinunua. Kaniha mo importante kinis tanan, mao ni gid ang tinuod nga kinaiya sa usa ka tawo nga magdaog, magsangya og maayong balita. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Unsa man nga kusog ang ihatag sa Ginoo nato, ang pag-ambit sa pag-antos ni Kristo. Dili ang pagpahimos aning nanang mudaghan ang atong kwarta o kauban man na siya, pero ang pag-antos gyud mao'y makapahimo natong liwat ni Kristo. Kanang mudaghan atong kwarta tungod kay nag-alagad ta simbahan, paras na ako ron dinhi ingnon ko nila dato na kay ka nga pagkapari kay milyon-milyon ko nang imong isigig announce. Di oy kanang kwarta pakapin ra na kun kamao kang muantos, kamao kong muantos pagpuyo aning kinabuhi sa pagkaparis priest, mao ni ang tinuod nga mo saksi. Anhi mo dinhi makonvince. Pero daghang ikong kwarta na dawat, gipanindot ni nakong simbahan, dako na kaning yuta atong napalit dinhi tungod sa inyong mga donations, pero tuwa say namurot nga tiyan didto. Tungod kay ako sang gitukhang, imo pag yung pag-umangkon, nya lektor ka dinhi, mo lektor ba ka? Ha? Bulahan ka kung muliktor gyapon ka. Sa ato pa imong giantos. Nya ang pare nga nagbinuang. Maimpierno. Wa man kaantos nga nagtan-aw ng short nga mubo kayo. Wa man kaantos sa mga text nga ilad-ilad ba siya wa? I miss you pader. Naabi sa mo text na ko na usay. Nya nasa mo ingon nga bata pa day ka pader no? Wa na ba? So ilad-ilaron ta 58 ngan lang tagbata na unsa porti na lang ginakong bugua nga mutuo ko ana. Pero moingon gyud nga testingan mo balibad sa tingali ko kay bao magugod unsa nako karon
Na kamatuoran, antuso nato ang pagpuyo sa kamatuoran. Daghan kayong di kantos. Kamo, daghan kay ninyong dili kantos. Di ba? Di ko no be. Suway ko no, wa kay ika-donate sa atong MMHD. Ibaligya ko no ng imong cellphone, niya ang halin, ipalit og slot. Tistingi lang. Kung wa jud ka ba, wa jud kay mahimo. Niya, kung gusto ka nga madako-dako ang imong mapalit, kana ko nung imong motor, ibaligya na imong motor, niya ang halin, ipalit og slot, niya maglakaw na lang ka. Tistingi ko no. Kaysa una, lakaw man to sa una god. Gikas tabla, padong diha, lakaw man. Karong gikan din hino San Vicente Kutob dito sa Yate. Di naman kalakaw. Nga sa una, ato rin ng taghoy-taghoy. Wa man ko din magpuyo. Kanang gilay uno na taghoy-taghoy naman na. Kaya ako sang lakawonon dito sa amo, tag uno man ka kilometro. Kung raman, taghoy-taghoyan raman. Karon tunga sa kilometro, maghuwat pag yung tricycad. Dito si Musiti. Oy, manawag. Uy, dong. Sakay ko. Balik. Napuno na sa taong tricycle. Maghuwat yun. Tunga sa kilometro. Di pa mga ka kahumag pangladok sa imong laway, ana. Abot naman ka dito. O imo ginang tinud og lakaw. Nga naman, di nataganahang mo antos. Kamo, mga asawa. Malipay mo, paantoso na mo sa inyong bana. Ha? Dili? Ayawan on mo. Among mga bana, lipay mo, pantoson mo sa inyong asawa. Or mag-antos na mo sa inyong asawa. Or imong ilis-ilisan atong nindot-nindot pa. So, naasa yung mga bana, iligtan na nila, kuyusa na gidana yun. Kinaya. Ato ay may bigot-bigot dito. Magsigi mo sa baiid. Kuha na yun. Palit na yun. Ano man, di kantos. Muna ka ng yuta. Ang yuta, ang Latin word ana kay umos man or humos, mauna ang gibasihan sa word nga virtue nga humility. Si Mama Mary, si Santo Niño, champion anang humility. Unsa man ang humility? Pagpaubos, mao ang pagdawat nga way reklamo. Tanaw ang yuta. Unsay imong ibutang sa yuta, iya ginang dawaton. Kung hugaw, iyang dawaton. Kung limpyo, iyang dawaton. Bisag unsay imong ibutang sa yuta, iyang dawaton, iya pagid nang patubuon. So humility is to accept and nurture sa imong gidawat. Daghan man sad nato nga mudawat pero dili sad in-nurture. Pananglitan, mudawat og anak. Mangayo pag anak, namabdos na. Pagpanganak, kusion, hapakon, yaw-yawan, balikason, nurturing bagod ng mga kinaiya. Dili. Pero ang yuta, at timanon gina niya. Bisan ko maigos bagyo niya, matumba ang kanang kahoy, makatumba ang kahoy, tabangan pag gina sa yuta nga manalingsing na siya aron makabangon o gamay. Kabantay mo? Awa mo kabantay. Kadaghan raw na nga tumbang kahoy, nanalinsing naman na. Wa man mo surrender ang yuta, iya maginantagaan. Ano ba? Mauna ang yuta. Muna ko gusto mo mahimong yuta, ang kana ding pangutanaha, gusto ba kang mahimong mapaubsanon sama ni Santo Niño, sama ni San Pablo, sama nilang San Vicente Ferrer? Gusto ka, dili? Husga. Ayaw na mo sigig reklamo. Ay na mo sigig pangutana nganong suguon tas Ginoo paghigugmaan ng mga kaaway, paghigugmaan ng kawatan, kana mga manuyupay, kana mga binilanggo, nganong ingnon tas Ginoo pagpakamatay lang kung naagi mo patay nimo, di na tamang reklamo ana ha. Nya practice na ayaw reklamo kung moingon ang Ginoo muputi na ng imong buhok, ayaw lang reklamo ana, manipis na ng imong kilay, ayaw lang reklamo. Kay mao gina mag-anam ginagkahilis ang mga gihatag sa Ginoo nato hangtod gyud nga mahilis ning lawasa ug mutipon sa yuta. Pero ang atong kalag dili mahilis. Ang atong kalag dili mamatay, mupadayon. Pero ang kanindot
Kung humble ta nga mamatay, ang atong kalag proud nga mo enter the kingdom of God. Pero kung hadlok tang mamatay, ang atong kalag uwaw kaayo, manalipong sa naong nga iiksa ngadto sa impierno tungod kay nagda og daghang mga sala. Kaulawan nga way katapusan ang impierno, mga igsoon. Kung ikauwaw nato si Kristo dinhi, iya sadtang iiksa sa kaulawan nga dayon nga mao ang impierno. Mao na ang ato mga santos, mga apostoles, nagpakita nga sila giputlas liog dihas publiko, gihubuan o gianam-anam og putol o gisamad-samaran ilang lawas, okay lang kay si Kristo sa nagpakauwaw nga gihubuan siya, buhi pa, gilansang sa krus, buhi pa, diha pagis agianan, magsigig yango-yango ang mga tao, magtan-aw niya nga wain tao'y sinina na puno sa dugo ang lawas nya mao kuno ni ang niingon, ako ang Mesiyas. Pero ang kusog nga gipakita ni Kristo, nga mausad ang atong kusog, kamautang mudawat og pag-antos. Muna ang malipay kay ko anang mga asawa nga moingon ako kaning akong bana, pader, sukad pagyud pagkauyab namo, palakiro na gini, hangtod na lang karon nga 50 na mikatuig sa kaminyoon, palakiro lang gyapon ako. Unya sa may imong gibati, aw sakit, pero ako na ni siyang nadawat. Nakoy, congratulations, tanawa niya na inig kamatay nimo. Kay mamatay mangyog ka, proud kay ka dito sa langit, nga purong-purungan ka sa purong-purong sa usa ka rayna, ang rayna sa mga banang palakiro. O, di ba? Ganahan mo, ana? Tinutuwa ka sa langit. Isa ka na akong bana pa din, ako, og mag-usab. Tipon mo dito, hasta tong iyang mga kabit-kabit, og mag-usab sad, tipon sad mo. Nya, okay ra nimo. Mao gyud na akong pangandoy pa din. Ako, la, kanindot, congratulations. Pwede na ka mamatay. Kamo din mga basawa nga ang inyong bana na ikabit-kabit ginagmay. Ganahan mo nga motipon nila nga makuyog na nimo sa langit. Ganahan mo dili. Ano bang mag-holding hands mo dito? Ganahan mo? Mayroon ka dili. Nabilong ka sa yuta nga way ayo. Dili ka maayo nga yuta. Reklamador man ka. Ako ganahan kay ko na may pipila ka mga wa mo tagad nako karon. Pari man ng uban, di mo tagad nako. Pero lipay jud ko nga magkita mis langit. Basin pa adto mi didto magtinagdanay. Adto mi didto ingon, nga din dito si yuta ba dito pa si yuta. Mura man tag nain kitag batasan. May gani di kay nalangit ka. Sa lagi ako man kang gihigugmas akong kasing-kasing. Wala ko katagadayon nimo. Kita we dito. Di ko mangandoy oy nga maimpierno ang akong igsuong pari nga di mo tagad nako. Akong pangandoy mo balik magka ato gimig langit. Mo sa na akong pangandoy sa mga sakristan. Kaning sakristan nga kaninong sakristana murag langit noon gini. Wala man nagbuutan kayo, mas buutan pa man ninako. Nambot wa ba kani magpakaron ingnon sad. Kaning kuan malangit kita tang tanan. Labaw na mo mga parishioners, labaw na ang atong mga sponsors, mga benefactors dinhi. Pangandoy ginanako mo nang naay benefactor nato diri, pader mo donate ko 50 slots sa MMH Day. Nako, congratulations. Iampo ko padirha nga bendisyonan unta ning akong partner. Nako, nganong partner may imong gitawag, di man husband siya. Si Billy married raman mi pader. Kay di man siya gusto magpakasal. Nako, buwagi. Ay, ayaw pader oy. Siya ba yan ni-donate aning 50 slots pader? Nako, siya day, sige, padayon. Wa, oy, ako ginang tinudog ingon, bisan pagpila ka slots imong paliton. Basta wa ka magsunod sa Ginoo, sayang ang imong gipalit sa simbahan. Sayang. Di jud ko mo compromise ana. Naagoy ni donate na to dinhi nga nataphaw ang naong kay magpa picture lagi. Sila ko no, si Billy Marid nako, wa mo mahadlok mga matay aning inyong ko mga tiwasuno na ba mo mga edad. Maimpirno man gid mo ani. Ay pader iampo sad mi pader nako. Lisod kayo iampo ang tao nga nagsigig kuyog sa yawa. Di ba? Ay, yung kumpiyansa.
Kay matod pa sa Ginoo, ako ang Ginoo nga dili ninyo pwedeng subornuhan. Di siya masubornuhan aning donate-donate, patukod-tukod. Pag bisag imo pa ning patukod atong simbahan, bisag imo pa nang paliton di atan naman taroy bayronon nga yuta mga 10 million, imo nang paliton tanan, imong i-donate ang imong kwarta dire kay bilyonaryo ka. Ya sige kag pangabit, sige ka didto kana ganing iring-iring. Oh, di gyud mosugot ang Ginoo na. Kay di mapalit ang Ginoo og tag 10 million, bisan pagtang 10 billion di mapalit ang Ginoo na. Ang kasing-kasing nga liwat sa yuta, humble, contrite heart. Na siya. Namambog na nga suko na ko noon. Sige, ari na ta.